DXDC Radyoman Report. Hitsas na ang seguridad para sa pagtambong ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa unang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Legislative Assembly dinhi sa usa ka dapong hotel sa lanang ning syudad sa Davao. Sa interview sa Aramen Davao kang Police Major Antonio Luy, Commander sa Bahada Police Station, maximum personnel ang ipang-deploy nila para sa seguridad sa Pangulo sa nasod nga ania dinhi sa syudad ug mang adlaw. Nakaandam ang road security din moagi ang presidente. Gahapon gi-conduct niya na coordination meeting sa tanan agency, no, sa tanan security cluster, security package sa Code 1 Basic. Ginahulat pa namo ang SIP plan gikan sa DCPO. Ang nakapokus sa security package, ma'am, ang Code 1 o ang BP, ma'am, na ma-apin nila plan. Ato Diloy, preparado usab sila kung mutambong man si Vice President Sara Duterte. Kumpirmado ang presensya nila Secretary Anton F. Lagdameo, Special Assistant to the President, Secretary Cheloy Villacaria Garafil, Presidential Communications Office, Chief Minister Ahud Ibrahim, sa bar muguban pang government officials sa nasangpit nga event. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miguelita, Tatak RMN. Tatak RMN.